Pipila ka adlaw human sa shooting incident sa usa ka tunghaan sa Tacloban City, adunay laing hulga nga gipost sa social media sa usa ka tunghaan sa Tolosa, silingang lungsod sa Tacloban City. Si Nico Sereno adunay live update kabahin niini. Nick? May doon na naghihimo nga intervention ang mga otoridad labi na mga social workers atong 14 anyos nga batan-on nga gingong mi-post og pagpanghulga sa social media. Sa post giingong dunay daotang mahitabo sa Tolosa National High School. Gipahibaw kini kagahapon ni Interior Secretary John Vic Remulla human makadawat og tip gikan kang Senator Bam Aquino. Sa investigasyon, nasubay nga gikan kini sa usa ka 14 anyos nga grade 10 student sa maong eskwelahan. Naghimo kuno siya og laing social media account aron maoy mopakatap sa hulga alang sa mga tawo nga anaa sa tunghaan. Nahinabi og napaubos na sa counseling ug intervention sa Municipal Social Welfare Office ang babae nga estudyante. Matod sa MSWD officer nga gipaubos sa psychological intervention ug check-up sa usa ka psychiatrist ang bata human sila masayod nga may gihambin nga mga suliran. Sa family medyo merong konting problema, tsaka yung bata nabubuli po siya. Grade 9 pa lang daw, nabubuli na sa school until now ng mga classmates niya. Nag-amin po siya na siya ang ginagawa. Sorry din siya po sa parents niya. Mipasalig ang LGU nga tabangan ang bata. Rekomendasyon sa social worker nga dili una kini pabalikon sa face-to-face classes ug musagop lang una sa modular learning. Kukontinue ko po yung pag-visit sa family, no, hindi lang sa kanya pati yung family kailangan ma-serve, no, tsaka mabigyan din ng karapat-dapat na serbisyo galing sa LGU, tsaka sa government natin, tsaka ongoing din yung counseling. Hindi lang hanggang doon lang, so up to the last day na siya itong bata makarecover na, maging alerto kami kung ano man may mga nagpo-post, mayroon nagganyan ng mga bata. Kasi kami dito sa Tolosa, first time po ito may naggaganon na bata. Gibisita sa GMA News ang tunghaan apan walay nagpa-interview. Wala usab didto ang school principal. Apan padayon naghihigpitan ang gipatuman nga seguridad. Still monitoring pa kami sa bata at saka dun sa school nila. Palagi po kaming may dinideploy doon na mga pulis. Mayroon naman silang mga security guard doon sa school at saka tumutulong din yung mga barangay tanod natin at saka andun kami police presence sa school para ma-prevent natin kung ano man may mga krimen na mangyayari. Subling awhag sa kapulisan nga mag-amping og piliun lang ang mga social media posts. Huwag tayong magbibigay or magpo-post ng mga hindi makakatulong sa di ba may kasabihan na tayo na think before you click. Samtang maigikan ni atong insidente sa nahitabo sa Tolosa katong post sa social media arita nining labing dakong balita dinhi sa Eastern Visayas karong si manahuna. Neto nahitabo nga shooting incident sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City. Mihatag og press conference ug update karong hapon ang mga opisyales sa Department of Social Welfare and Development dinhi sa ilang opisina sa lungsod sa Palo. Kabahin kini sa mga minors katong 14 o 15 anyos nga mga suspect sa pagpamusil dito sa San Jose National High School sa Tacloban City. Matod ni Regional Director Grace Subong, giatiman ang duha og gihatagan og intervention sa ilang regional facility nga anaa sa usa sa mga lungsod dinhi sa Leyte Province. Anaa sila sa parehong pasilidad apan wala sila giipon og kwarto. Wala sila gadgets nga gihuptan ug sa pagkakaron wala sa visitation rights, wa gitugot nga mobisita ang ilang mga ginikanan. Dunay proseso matud sa DSWD nga gisubay para sa himuon nga rehabilitation ug intervention ning maong mga batan-on nga anaa karon sa ilang pasilidad gumikan niadtong ilang nahimo nga salaod. Kasi nga kailangan niyang maintindihan ano yung consequence ng ginawa niya. Sa ngayon kasi, hindi pa niya yung maintindihan. Hindi pa niya masyadong na, parang like an adult appreciation of things.